Nakamugna og grabeng paghuot sa trapiko kining trailer truck nga na-aberya sa Cebu South Coastal Road atubangan sa International ug Talisay City Fish Port. Matud ni Joy Tumulak, hepe sa CT-TODA nga milanat gyud og kapin sa usa ka oras ang paghuot sa trapiko sa mga dapit. Human nga ang outermost lane lang padong sa Southern Cebu ang magian sa masakinan kay ang trailer truck nga nagkarga og heavy equipment ang matud pa nabalian og usa ka parte nini diyan sa ligid. Hinungdan nga di na kini kadagan. Gikinahanglan pagpipila ka heavy truck nga motabang sa pagpampanhin sa heavy equipment sa laing truck ug aron masiguro nga way madisgrasya gisirado ang tulo ka lane pa southbound. Nahitabo kini pasado alas 10 ganinang buntag. Naisyuhan na ang driver og sa truck og citation ticket sa reckless driving o kining obstruction. Padadaan sila og invitation, pag-settle sa ilang mga obligasyon, pero after pila ka days nga wa sila mo mo bayad sa ilang mga penalty, that's the time nga mahimo may legal action. Truckers, no? Ug mahimo sihot ilang isuhito ang ilahang equipment. Ilang pinigin ang ilang trailer ug wa bay mga problema. Unya ilang i-observe og pila ka tonelada ang dapat dadoon anang ilahang equipment.